Dulanday. Kay naglibog na ko sa angay kong buhaton. I need your help, Dulanday. Because I'm crazy for you. I'm confused. Tulo ka tuig na ni George. We have 3 years in a relationship with George. Og makaingon ko. Oo. Nagkakusog ang among relasyon. And I said yes. And I said yes. Very, very strong. And life in the fast lane. My goodness, my Alibaba. Sa among unang 2 ka tuig, okay pa mi ni George. And 2 years, first 2 years in the relationship, we're okay with my boyfriend George. Apa na tumiyaging tuig lang. But the other year, the past few years, Natanggal si George sa iyang trabaho. George is a football. George is football in his work. Halos sa katuig po siyang way trabaho, Dulanday. George is 1 year workless. Dulanday. Ug sukad niya to, ako na ang nagbuhi sa iyaha, siyang inahan, ug sa iyahang manghod. Yes, that's true. Kaniya to magod. Siya lang ang nagbuhi sa ilaha. To tell you honestly, before Dulanday, my boyfriend is a breadwinner of his family. 3. Huwag man niya suguwa nga ako'y mo gasto kaniya ug siyang pamilya. I'm not slave to him, Dulanday. To force to anything I do, anything. Oh my God. Apan tungod sa kong pagmahal kay George. Because of my love with George. Akong gibuhat ni tanang sakripisyo. I do anything. Sacrifice. Dulanday. Paano sa'yo makahuna-huna ako Dulanday? Okay na ba siya ingon ani among setup? Correct. At sabi ako'y sulti niya. I wonder why. I wonder how. I cannot say. Nabiyaan ako siya. Kung naging siya kakitag trabaho. What? Hindi na matabagwat-wat. Lalasmag na. Sa tinuod, mahal ako si George pero naglisod na ko Dulanday. To tell you honestly, Dulanday, I love George very much, but I can't. Oh my God! I'm suffering my wounds in my heart and in my soul. Hindi man kay tantong naglisod ang akong pamilya. Apan, kung kaniadto makahatag pa ko. Karon wala ko'y matunol mismo sa akong pamilya. To tell you honestly, my family, Dulanday, is a middle class. Yes. That's packaging. Middle class. Apan pati ang akong ipon-ipon. Pati akong alkansya hurot na Dulanday. My piggy bank. My civics, Dulanday. It's gone. Oh my goodness. Karon nang inahanglan
Kinahanglan po ng akong pamilya sa akong tabang. Apan wa po ko'y matabang sa ilaha. Kinarot na kay George. Oh my God, it's very hot. It's very it's very hot, Dalachay. Very hard. O tinina nagsugod kining gapnot sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnated of my life. O ginili. And this is Ang hitabo. when I'm in a Mahal. Oh, saan man mahal? Tulo ka tuig naman ito, mahal. Lagi? Lugay-dugay na pod ba? Balak mo na ko, mahal, nga... Siguro mga... After 5 years, basig... Pwede na mo settle down, mahal, no? Mayo dyan na. Okay, need pa puntang mag-ipon, mahal. Mag-ipon. Mag-ipon ba? Oo, gani. Kailangan natin savings. Bago tayo magpakasal, di ba? Nagatigom nga ni po ko, no? Mahal, Oh, saan man? wala lang. I love you. I love you too. Malipayon kay ko, mahal, nga. Ako po. Ito ba, sasad ko, mahal? Pasagbot, maninigoy. Pero sa iyo. Ayaw kong pasabot, mahal. Oh, saan man? Malipayon ko nga. Malipayon po ka sa itong relasyon. Ikaw, di mahal ba? Isa mahal lagi. Waiter, ayaw ipatanong electric pan mo yun, mabutdan mo yun. Ipanuhot na kung mahal ba, tungod na ng electric pan nila diri. Ganun. Di lang ang mahal. Moran yung kaya sa itong budget. Mo lagi. Pero, sige mahal, plano mo na ito na po. Ako excited na po ko, anak. Daghan na po ko mga amigo nga, anda mo tabang sa kasal na ito po. Waiter, ana lang, steady lang ng electric pan, waiter. Mapanuhutan mi ba? Daghan ako mga mutabang sa tuwa. Kung gusto nimo sa puhon, sa atong kasal, magmotor lang ta para kalahi po ta. Ay, na po na Ang mahal. motor ni Boss Jerry, gapo ka ito. Ay, di, hiram mo na lang nato to ka na mag-prenup ta. O gani. Si Brian o si Boy G mo picture sa to. Dagan kayo mga amigo mahal nga, anda mo tabang. So ako excited ako na pag-abot ang panahon na mahal ko. Excited na ba ka mahal? Aw, sobra. Nausa man ka. Ani sulod na yun. Lingkod sabi. Nausa man ka. Hilom na ba? Nausa man ka. Mahal. Hilom na. Nausa ka ba?
Mahal, nausa ka ba? Sige makagila. Mahal. Nausa man ka. Ingon the door is open. Pahawa na mi mahal. Sige pahawa. Usapta ko. Ibayaran mi. Napil ko sa tinanggala yung tao mahal kaya nagkruskate ka ang kamong kumpanya. Wala ka kayo trabaho? Tinanggala gani. Apa ba ko yung trabaho kung katanggal ko? Gani. Ang iya mahal. Saan naman ang nato itong mga plano? Ano sa wala ko ni mahal? Wala po ko'y minahan. Masakiton. Ngayon pang maintenance. Sabi siya kay Mangot ka nag-eskwela, mahal. Mahal, hilom na. Hilom na, tama na. Ikabala ka, tabangan ta ka. Sina, kitando nga magtinabangay. Marag di makasinsiro siya mo. Dili, mahal. Ay, laksa. Ako kumutuwa sa di ka mahilak. Hilom na lagi. Mahal, salamat kayo sa pagsamot, mahal. Ha? Gani, ikabala ka, nara ko diri. Mahal, salamat. Sige, mahal. Sina, hilom na, hilom na. Anak, Na, kumusta man? Nakakita ng bagong trabaho. Kahit, gusto man, pagtingin diha, wala magkagatungok ramang ka. wala palagi, ma. Ano man, wala ka nakakuan, wala kay pamasahe. Wala kay mga kuan, wala kay pang-allowance dito nga, pang-atog. Pang requirements. Pang-apply ka dagang kay kaplayan diha, na mga kolektor. Apply kag pagka-kolektor. Apply kag pagka-engineero, maestro, nurse, pasyente, security guard la, bandira. Ano? Nga na lang ta kadali mga trabaho ron man nangita na ko pero sige ba ko pangita maski sa internet gani nagapangita gani ko ma-applyan pero Uy, anak, congrats, ha? saan sa nga Kabalo na ka mo gamit ng internet. gusto ko mo yung tubangan ko ng katubang na ko ng computer ka nadlaw sa harap po dito kabaluan Dito, anak, uy ka na nga. Anong kamot, ayun kawalag paglaom, anak. Don't lose your hope, okay? Ana, maging na kinabuhi. Mga kuan, magyud ka na, inanglan gyud nga maning kamot, anak, kay para makasurvive sa ito pangadlaw-adlaw nga panginanglan. Ana, magyud na, ayaw kawalag paglaom kay sus, ginoo ko, maning kamot yun, anak, nga makakita kag trabaho, kay napagod kay igsuon nga kay eskwela. Nya, ako, sa pa ko'y maintenance. lagi Naawa na ko ni nga tong bill, anak, oh. salamat kay sa mong ha Naawa na tong bill, oh. Wala na ni kayo. Nalagay na yung disconnection note gani. Nga, in 24 hours, makinanglan, mabayaran na ako ni dito. Usahan man nato ni. Palibog na ko, anak ba? sa magid ma ka nang tambag ka o mangayo ra day ka pambayad Wala man, anak, ang ako alam si kirasing-kasing lang, anak. Maputla naman, good mi, anak. Usahan man na, ganahan ka, imong mama, maputla naman ta. Usahan man nato na. Ganahan ka, watay sugadri, maglampara-lampara lang ta. Watay kurinti yung tubig. Mansaan man na mo. Maputla na yung taron, anak. Yan na ba itong kanting putol diri? Anak, maputla na yun ta. Lagi maputla na. Pula na kayo na ko? lagi Maputla na yun ta karon. Na yung mga igsoon, oh. Kuy! Kuya! Kuya, gusto kuya. dili mayo kay wanay trabaho mo kuya do Kuya, ikaw tinarong kasi mo pag-eskwela tinaro ka kuya, kanang tig-exam na naman namo kuya, wako itong tuition ba? Bayari sa to ni mo kuya be, kay si katunga lang.
Kinanglanon kayo na. Isang kapalo, medyo kukuha nga ako. Eskwela, bigo ko yun. How ba ikay ko ang mga economics? Sa sinta ng Mga- mong grado. At least na 60 kaysa ano grade. Ito paningkamot ta. Sige, mangita ko diskarte. Si Kuya Paning, kamuti na karon Kuya Bing nga makakita ka. Kinanglanon kayo na ako kay masuk ko maestro. Di kay ka demanding ha. Dito Kuya kay, namong ka, Rizal, na pwede may Rizal, Economics, P6, P7, P8, P9, dagang kaya. Dito anak, kung kamaluyan ng imong manghod nga, kita diri. Ako ba anak, saon na lang ako ni putlo na kahit tubig kong kuryente anak. O lagi mas, sige, mangita ko. Anak, wala na ahawa, ra ba kita tubig kong kuryente maputlanta. Sige, mangita ko. Kuya, kung pong tuition ba kuya ha? Kuya, Lagi, mangita gani kong diskarte. pagitagyo, kinala mabayaran ako na kuya. Koy, Lagi, pangitaan lakaw nga. na dito ka, pangitay, diskarte dito. Oh, lagi na, di ka kahulat. Di ang mulakaw na gani ko. Anak, ang akong maintenance. Ang lagi, sige naman tanong ko na. Anak, ako tubig diri kuryente anak, ay kalintig yun. Anyone who ever held you would tell you the way I'm feeling. Anyone who ever Sige lang, mahal. Tabangan ta ka. Salamat kay Mala sa aman nga. Naipit magid may pula na lagi among bill sa tubig o sa kuryente. Niya. Napa si Junjun nga umanghod. Eskwela pa. Audition. Mahal, pasensya lang yung kumalo. Gani, ayaw ka pala ka kay namo pinatago ng kwarta dito. Lagi. Ayaw, sige, gilak ba? Wala dyan ko lang maduulan, mahal. Ikaw na lagi na ko masalikan, mahal. Sige na, naghilak. Salamat, sige, mahal. Matabang ba dyan ka, mahal? Lagi, na ako natago dito na kwarta. Ang mahal, ikaw malaka kay. Kira masa to. Salamat, mahal. Balik ka mo, tingko man mangita dyan kong trabaho, mahal. Ay, kabalaka. Doon sa mga siya, tingting man ka. Mahal, kalit manggod. May sakit akong ulo, mahal. Eh, Nabauna lagi niya akong gayon ba? O ba? Taba nang mo, oh? labad kaya akong ulo ba? Naglakaw-lakaw mo sa init ganina. Mahal, ako'y epektibong tambal yan, mahal. Asa Oh. man? Di ang saridon, mahal. Kani, epektibong tambalis na sakit sa ulo, mahal. Ako, galabad po na kong ulo ng bela mo. Kurintig tubig, galabad po na kong ulo, anak ba? Unya, Tisyon pa sa mahal. Dito maranan akong saridon, mahal. 15 minutos na, mahal. Nawa ng sakit sa ulo, mahal. May nalagid ka na saridon, mahal. sige pa, mahal. Di, ano, be? Ako imo na, tumara. bebe. Oh, okay na ka? Oh, tumara na yung saridon, no? Ambe, ambe. After 15 minutes, Oh, mahal. Tama jud ka, mahal. Nawala na ang sakit sa kong ulo. Epektibo jud ang saridon. May na lang kinay saridon. Salamat kay mahal, ha? You're welcome, mahal. Mo na epektibo ginaog dali lang yun na makawagtan sa sakit sa ang saridon. May Tama, nalagid Diyos ka. mahal kay nay saridon. Tama jud, may na lang kinay saridon. imong among pildi pagyutang tingin mo may dalang hay na ay saridon. Sudya mga
trabaho ron eh. Hindi ko makita ang trabaho ba? Ha? Puntaan eh. Apply ko ito ganyan, puno na. Asa naman kung nagtatrabaho ano eh? Nakurot na akong kwarta si pliti-pliti. Gutom na kayo. Muli na lang sa siguro ko sa balay. Oh, anak. Ma, Kumusta makikita? maayo ganigling ko des kanto ma, kay makulbahan ko nga na yung muraking chair ba nga. Anak. Kumusta man Manang ang mahubog ka dahil magami sige tuyo tuya diya. Ay sige tuyo. Nagatunon biya kay Kwan. Anak. Kumusta man ang imong pagpangitag trabaho, anak? Lagi ma eh. Sit kayo ma, puno na ni. Adto ko Puno na? apply na ko supervisor atong bikinis tong amigo si Dudes. Para wala mo pa rin sila herring ya. Gusto ako mag-supervisor po itong barberuan ni Ronil. Wala gyapon. Good. Di mo, apply yung tapos encoder na lang ko sa kanang emisyonan diya. Wag yapon. Ibus Raul unta, wag good. Huwag gid kay nakita, anak. Sa gilang anak maginang kinabuhi sa hay na usaywa. Pero ay kawalag paglawom, anak, ha? Mapangita iya po kag trabaho. Ma, salamat yung kayo matugod di mo mano. Oh, simple, anak ko kanako, anak ka nang wala kay extra diha. Wala ko kung sa may ko mo ba? Tingin apply dito sa mga pawn shop. Sila Jonathan Limos, kasi pwede ka dito, pero okay, extra diha nga bisag pa. Wala gyud tay pangpalit og kasa ni bugas, gatas ug lamas ani anak kung saan man ang nato ni ron. Ma, naurot na girang kwarta, sige. Wala gyud bitay kay bisag extra diha, anak. Maluoy ka na ako, anak, kaya ako cellphone dre, wala gyud load ma. Kuya. Tayog baon ko ibe. Ikaw, imura bang ipalit og damang na imong baon, ha? Namasin mo ko kayo, wala man kuya iling agad. Tayog baon niya ko ibe. Ay, kabala ka, maniskarte ko. Kasi kabalakaw niya, wala ka naman ko saan ako pagbaunan, magwat pa ko niyo. Wala ka naman matulog ko isilaan ko eh. Salamat, hindi ba takay manghod na ko ni nasuya. Tigimay na naligigay ka. Kay damay, bulsa niyo. Ay, umuot ba? Sumanad siya. Ano ba, 20 dede, ako na lang ni 20 be. Anak, ihatang na lang na si mong mangod, anak. Kay luoy po kayo, miskuila na biya na. Ha? Sige lang kay, nalagay ba pa'y mabot nato nga kuan swerte sa kinabuhi? Basta kay pangita lang permanenteng trabaho, anak. Sige lang, ma. Padyo kay extra diya, anak. Sa kuan na. Sige lang, makay na. Saad man to kung... Basig 30 lang. Bisag unsa ma, bisag driver na lang ko pwede. Ma-apply na lang ko Sige, anak, nila sa pasates, super. makatagbugan ako po, bisa gamay, parang ako panglingaw-lingaw na ko din eh. Pang first three high ba? Ma, nanapog ka ma. Magpuluhay niya, magbulakay na po ka. Magunsam din ako first three, kamukay naman na sa jis-jis, okay naman na anak. May nagkabalo ko mo. Ayo-ayo sa kyanan, ma-apply kong dinis unta. Ato ka dito ilabinis ka, dito ka ma-apply ka dito. Basta kay pangita ay ayog ka wala paglawom anak ha. Pagitag trabaho kay nagya pa mo abot sa mo anak, anak gina. Wag gipita ka extra diha na. Sa mukha, gini mo mo ay. Sige nagod na kung mapalit ka ba kung maintenance na ako saan man ako ni. Sige, mangita kong diskarte. Sige nagbalik kibi ko dayon ha. Ano, kaya kung binili ko diribi. Ya, saan man ako ay 20 ra duhagi de. Lako na ko ba? Dapat kasi hits. Mahal. Oh, mahal. Siguro na kay kwarta. Nay, ay kabala ka, napang. Igo-igo pa po to. Nga, sahod po na mo. Next week. Kabalo ko, mahal. Pait na pud ka. Kabalo ko, napakay pamilya, mahal.
Pasig nagtuog kag wala po ko nagunaon na anak mahal. Okay ra lagi, mahal. Nakasabot ko sa imo, ha? Mahal, taat ko nimo. Ay, lagi sige lagi. Isaad ko kanimo mahal nga sakit sa trabaho mahal, sudlo na ako mahal. Kasi mag-mix kong pintura. Sa trabaho mo din sa surplusan, okay ra mahal. Sige. Ang hindi mo lang. Tawaton ako mahal para lang mahal, salamat kay sila kagato. Hilom na ba? Hilom na. Mahal. Mahal. Balik. Mahal, kaayot ka. Oo ba? Ayaw ka bala ka. Naara ko dari, abel mi sa imo nga. Kadira simula ka kadira madto ka dito Nahilom na. Ay, nasighilak. Salamat kayo mahal. Salamat kayo. I love you mahal. Sige na, hilom na. I love you too. Ano po gusto Usahay ang kinabuhi, lapad kayo pagkanalang dunay madalik-dalik na makayo may nalang, hay na ay sari doon, may nalang kay na ay sari doon. Traffic na sa init ko, imong tapad bahog ilok, kalabad sa imong ulog, dakidok-dok ang martilyo. May nalang, hay na ay sari doon, may nalang kay na ay sari doon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propifenazone, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Tungod sa dakong gugma kay George Dolanday, nakaya na akong magsakripisyo. Pangutan na lang di akong hantod kano sa akong maingon ani. Pero nalipay ko katungod sa gugma namong duha. Nagpabiling ming strong. Kung naman mo'y additional nga ikatampo doon. Tingnan lang ko ninyo. Pero nagpasalamat kong daan kasi karon padayon sa papangitag trabaho si George. Kung nanay tulog kabog nanawag niya. Pilian na lang daw niya kung usay mas arang-arang og sweldo. Ingon anak gid ay pagimahal ni mo sa katao. Buhaton ni mo ang tanan alang kaniya. Maski unsa pa may tabo. Daghang salamat sa higayon ninyong gihatag sa kuha. Ug sa paggapnod ninyo ning akong kinabuhi. Hangtod sa sunod higayon. Daghan kay salamat. Inyong suhat magtatampo. Janice.